Patay ang 28 anyos nga lalaking rider human na daro sa usa ka forward truck ang pipilak ng mga sakyanan sa Pulomolok, South Cotabato. Naka-alerto si Efren Mamak. Morning una na banggaan. Nako to, isa ka motor po to. Sa unan, waka tricycle. Gilayong girespondihan sa mga responder kini mga nagkalain-laing sakyanan human na daro sa usa ka forward truck sa barangay Poblasyon Pulomolok South, Cotabato pasado alauna sa hapon adlong Sabado. Lakip dinhi ang motorsiklo nining 28 anyos nga lalaking rider kinsa nagbuyod na sa kalsada human sa insidente. Gilayong gidala sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival gumikan sa grabing samad sa ulo. Doon na sa laing tulo ka individual ang gipatambalan sa ospital. Lakip na kining babaeng pasahero sa tricycle nga nabalintong. Matod sa Pulomolok Municipal Police, gikan Coronadal City ang maong truck nga dunay ubay-ubay ka mga pasahero nga mga liguay unta sa dagat sa General Santos City. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, nadaro niini ang duha ka motorsiklo, duha ka kotse ug usa ka tricycle nga mibangga sab sa laing tricycle. After sa place of incident, na-lose ang iyang brake. So nagkaroon ng collision sa vehicle 2. At the same time, nag-continuous uban nga other vehicle. Gipailaw na sa inquest proceedings ang lalaking driver sa mong truck nga posibleng mag-atubang og reckless imprudence resulting in homicide, damage to properties ug physical injuries. Ginakuwaan pa kini og pahayag. Ginakuwaan sab og pahayag ang kabanay sa biktima nga namatay lakip na ang mga nasamdan. Pahimangno sa PNP nga una magbiyahe siguraduhon ang maayong kondisyon sab sa mga sakyanan ug tumanon gayud ang speed limit sa mong lungsod. Ongoing na implementation sa atong speed limit. So kailangan nato na i-implement. Plus nagakuha naman ta nag-dry run. Di pag-implement nato na is maiwasan nato ang traffic accident. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.